NANI? So karon guys, nangaligo din mi og kuan dagat. So nami diri karon sa Bocana Beach sa Puentes. Ay. Ala na mo ako na ni. Wala na. Ay mabasa. Ay nako si Sidra. Sidra. Uy, awang duha mo. Hello! Nakagawas ni sa among mungga. Yan na. Okay, kabalo ka. Unsa? Kuraog. Unsa? Record? Basta! Hi. Ate, maligo ka. Nyara ko maligo. Maligo. Bye. Goodbye. Tawad. Maligo na guys! Ang dagway na si Dra. Sayin! May balik na rin! Nengko dare. Masaya magsulti dito. Nami sa Bocana Beach. Lubisag lubog. Oh, lubog. I wonder how, I wonder why. Naa siya'y totoy pero gama. Buang. Nya, sa'yo mo masulti mo? Wala. Sinood oy. Speechless. Ako'y paano? Aluti ka. Kalot niya. Gi. Nagawa ko. Naging big.
January 2, 2021 na. So, happy New Year sa inyong tanan, guys. So, first time outing na mo karon nga year 2021. So, mapila ganito ka number 1? 30 to? Ha? So, nya guys, mga ligo na may kay kuan ka ng Lubog. kuan. Gani? Lubog. Basta, enjoy lang na mo karon nga adlaw. So, kay nakagawas mo mi karon, nakalusot mi sad nami dala bata. So, see ya unya guys. Bye-bye. 5 minutes later. Hi guys. So, kaulanon na siya. Dadagom, pero dito dili. Hi guys, namin sa kuan. Dagat. Uli na lang sabi. Woo! Namin sa daw. Namin sa dagat guys. Wala man may lain. Wala man may lain content. Birthday, ligo-ligo. Gani. Pagmudjun di ako. Ha? Pagmudjun. Summer naman. Summer? Summer daw. Summer naman. Amin na doon. Hi guys! Ang sarap. Ay, katototo. Ang sarap maligo. Katong, ha ha ha. Baka ba't kita katong ha ha. Kaya jingle bells na ko. Ha? Kaya saan ganito sa katong ha ha? Ay, oh. Sige, sige, sige. Ada 3, go. Jingle man doon nga. Ano yun? Ayaw, be! Be! Iya, Maria.